Ano kung videohan na niya kung internet. Tungod kay na ang mga maayong buhat o mga panalangin sino mahal natin. Kini siya usa ni siya nga piniyalan sa Dios mahal na Hari Filimon Ondok Ambunan sa din sa templo nga ipatindog diri sa Rizal Shrine sa Talisay, Dapitan City. Og karong adlaw giselebrar ang birthday sa aming Supremo na Filimon Ondok Ambunanza. Mao nga ang mga membro sa Kingdom of God nga ani adiri karon nagkahiusa tambong pagselebrar sa iyaang birthday. Kini si Haring Loreto Gaa, usa siya ka provincial leader sa Sibugay, sa Sibugay, Zamboanga del Norte. Sibugay. Sa Sibugay. Unsa may imong ikasulti kabahin aning itukod nga the Kingdom of God? Kini basta ako ikasulti pag Kingdom of God, gobyerno sa Diyos. Ang nagtukod ani Supreme Founder King Filimon Ondok Ambunanza. Og siya tungod kinatukod niya may laing nagwali sa ginharan kaniadto ang Diyos raman busa siya karon mao ginang Diyos niya ang mga tao diri tungod kay nasulat man sa blang kasulatan nga ang mga pagapilian mo nang dili kay daghan ang mga tao niya karon salamat kay daghan ang mga bag-o nga mipuli nga mituo aning pagwalay mahitungod sa Kingdom of God labi na sa kaluwasan kaning gitawag deuterium. Sabton lang ninyo basta deuterium wala magtungkod si malhari nga kung kinsay malista pagakubrahan sa kwarta. Kanang nagkubrag kwarta dili na sakop sa Kingdom of God. Nganong dili sakop di mailahan kana nga himbulag sila kay nangobra man ang Kingdom of God, pure nga Kingdom of God nga gitukod ni mahal hari. Dili mangayo bisan usang dako. Kung doon na may mangayo, dili na sakop. Kay nabutang man sa lisensya nga dili mangayo bisan usang dako. Nayuban nga nabutang sa ilang lisensya nga di mangayo bisan usang dako apan nangobra kwarta. Ambot lang na nila basta supag kana sa gobyerno o sa gobyerno sa Dios supag na. Sa mga ako ikasulti nga kamong nga pa magkapalista, apil mo magpalista mo walay bayad, libre ni kay gisulat sa pinadayag nga ang giuhaw painom sa tubig nga walay bayad. Ug dili pabayaran mo na nga usbon ko lang nga ayaw mo apil sa nagpabayad. Mora. Daghang salamat sa iyo Hari Loreto Gaa nga siya ang isa sa leader sa Zamboanga Sibugay. Kung kawas pa mga suki na mong tipaminaw sa kahanginan nga karong 2024 adunay dakong parade sa mga hari sa Kingdom of God. Timaan ka na nga niadinhi ang gingharian sa Diyos. Unya naadiri sa Rizal Shrine. Rizal Shrine Dapitan City. Kay mo man dinhi man gitukod ka ng gingharian sa Diyos. Busa kaning kamot kita nga makapil ana kay mao kana ang sinugdanan mo kanay unang tuig sa itong pagsunod sa Kingdom of God kon divine government of God na dili mangobra og kwarta bisan sa kadako. Salamat kaayo Hari Loreto sa imo ang maayong pagka-mensahe. Maligo pa ta? Na. Kini ang usapon nato ka regional kini siya mo si Haring Rudy Escuadro. Naka-assign sa San Juan, Metro Manila.
NCR. Isa siya sa NCR leader sa San Juan, Metro Manila. Daghan ng kamera ni. Aman ang pangalawa. Ay, bato. Uy, uy, ngayon din ka, ha? O hindi tayo pumunta, hindi tayo magkita, no? Nag-abot niya sa 2022, magsugod ang presidente na Dinailana. Ito lang ninyo, kung kanis aman ihatag ang lana na may 5 ka-presidente ng umabot. Ang katapusan ng presidente niya sa 2052. May katanta katuig, 2052. Pagkauman, wala nang presidente ang Pilipinas. Hindi na presidente ang tawag sa gobyerno,
hari na ang tawag niya na dili na presidente. Kaya nahuman naman ang 20 ka presidente. From heaven,